Usa ka bus nga gipinagya sa Librando nasunog pasado alas 6 kagabi. Luwas noon ang tanang mga pasahero lakip na usab ang driver niini. Si Luan Merondina sa report. Kalit nga misilaob kining bus sa Librando pasado alas 6 kagabi. Ang naasoy public utility bus gikan sa lungsod sa Badian luwan ang mga pasahero nga padung sa dakbayan sa Subo. Base sa investigasyon sa Naga City Police nga pag-abot sa may National Highway sa Barangay Colon, Dakbayan sa Naga, nakatimaho ang driver nga si Adriano M. Larino nga daw may nasunog dapit sa may fuse box. Daling gihunong sa driver ang bus o gisusi ang fuse box. Apan miulbo ang kayo o paspas nga gilamoy ang bus. Maayo na lang kay daling nakanaog ang tanang mga pasahero o way ni usa kanila ang gikatahong naangol. Gisusi sa Balitang Bisdak ang terminal sa Librando sa may N. Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Subo. Apan nasayra namo gikan sa gwardya nga atua sa buhatan sa LTFRB 7 ang representante sa naasoy bus company. Luan Merondina, Balitang Bisdak.